Gibart! Oy! Ah, asa rin sila si mama ni mo? Nilakaw. Nilakaw. Jimmy. Ada sulod. Jimmy, dala ko ng laptop to be. Madalo ka, Papa Jim. Kuan. Laptop be. Saan mo? Luwa itudo na ko sa inyo dahil kung unsaon mag-edit og video kay para kung kapuyo na ko kamo na magkuha. Dili mo Gibart to diha mo sa kilid. Pag-observe mo. Saan na siya? Tudloan kita mo kung unsaon pag-edit og video. Asa nga video? Ganito na yun. Toshiba? Kuya, ano nga laptop no? Toshiba. Muna yung ikuan, laptop nga kakaiba. Kakaiba? Toshiba. Toshiba. Close open niya pong tirada niya pa no? Dynavox. Bibingog lagi. Signal light na niya. Signal light? Ang vibrate ana. Yes. The starting window. Asa na si mama ni mo no? Yan tuman to sa tindahan kay mo kalit og magic sarap. Bitsin, patata ramang ka. Magic sarap to yung Bitsin lagi ingon niya. Magic sarap kung di mo Bitsin niya. ba, bitsin. Mahala ka niya. Magic sarap yung kwan. Papa oh. Ay, 5 niya pa. 5 pa ba eh? Kan shopping ba? Magtudlo pa ko sa inyo, edit ba? Saan na pa password? Password na, pag yun ay password eh. Na-welcome oh. Thank ka agalo. Apo view. Si brother oh. Kato manang dito ko sa, when I was in Davao sa Apo Bios, nami Grand Healing Seminar, morning nga time ni. Kan ba ko ani, 19 years old, usa ko ka representative sa Abansalan Davao del Sur. Nanagay durian dako kay di apa oh. Okay, ang Davao may kuan tinubdan sa tanang mga Nikaon mo durian diha pa pag-abot ninyo. automatic. Oh, dako kay durian oh. Thank ka. Sa buyat na? Asa tong Dili, Arancilio. rin ako kakala lang. Nato dire. King Koy na pa? Mo na imong i-edit oh. Aha. Thank ka. Ano yun? Nanagay sundalo dia. Sa loading pa. Kaila mo ko na pa. Oh, Thank ka si Jong Manuel oh. Ay sila Mr. Atang mo na pa. Mo na wala pa ni na-edit. I-edit ninyo ni. Usawa na pag-edit pa. Oh, kani. Pakiilabot ko na isa pa. Pa. Nakalimot ko ba mag-uli pag manigong module di ay. Isa. Mag-uli pa kong module ba? Tarungan ng uli-uli ni mag-module. Mag-uli pa kong module oh. Ulitin na oh. Siya na edita pa oh. Mag-uli pa kong module. Dili man pwede ito. Patudluan pa mo bang unsaon. O galing na mag-uli pa kong module basi mabagsak ko ato ba. Kung maglagot, musla ko na. Mato na ko ba? Kan observe dito Gilbert be. Gituloy ko kato basic be. Ano yun? Ano dire? Oh, mabutang card sound effect dire. Na. Oh, nadungog ni mo Nadungog. sa no. Oh, kana dia. Cut na pug kadire. Na. Unsa man ang kabisihan sa akong bana nga? Kupi-kupi mag-laptop. Naon pa be? Yan yo. Ay, timanan ni mo. Ano si mama ko? Unsa na? Pa, Ay, ito besto. gitudluan Unsa ako. man yung di? Gitudluan ako edit imong anak ba kay para inig Ah, kapuyong ko na mo edit. ano mo pamahaw? Mana asa Karong ba? Asa Karong ba? makagikan? Dito ra sa kuan. Asa? Diha, laglaag ra ko ba? Ay sige, lakaw ba? Ay pa Paun sa pag-zoom ana pa. Ha? I-zoom ang Sige Bart. pagpanaw. Sige Bart, pairita na. Dili. Matudlo pa kay ko man no. Tudluan man ako. Sama ko eh. Ana. Anti mani na Gilbert. ba? Di Bart, Unsa? papasa sa si Jimmy dito be? Ano pala ako na mapuna nimo nga kabalo kang gitudlo. Papasan sa si Jimmy no kay nakalisod to ba daghan tog module dala. Uy, Pasa sa hindi lima. niyo na oh. Kabalong gitudluan. Usa Muro to isa mo baklay layo kay baklayan. Ika maluoy. gitudluan pa natog edit ang bata. Imo kung palakaw-lakawon. Nagali. Sabi na dia edit di ay. O edit be. Hindi ko ganahan ma-edit nimo kay daghang kay ipang butang. Kuan na kayo. Ning sa ni banha na kayo. Hindi na lang na oy. Na lang na ba? Di ba Pagli kinahanglan? ba hatag-hatag og type sa kuha. Sige ra kag focus na imong edit diha. Sige no. Saan gub natay mga anak pero ano ba? Medyo kay time, di na ka nag-focus. Kuya ba, relax lang sa ba kay adlaw pa man pud unya nagud. Sige na ba? Sige na ba? Samtang wala pa mga bata ba? Sa man ka unya nagud. Eh, pwede na maguna ugma ng edit. Good, sige na ba?
Ayaw lagi ron kay utong dako. Ano man di ay? Dali ko rin na utong dako. Ating iganga. Hindi na lang, upan na yun na. Papa ko hindi. Sila ang mga bata rin pangkwana. Sige na ba? Hindi ako pwede. Ang mga bata rin pangkwana na. Dali ko dali. Oo. Sige na ba? Ay, sana. Nanimaho pa kang unlan. Ipaalong na ba? Sana ba? Sama Ano ba? Edit ako ba? Pugni sa good na. Pugni lang sa please. Pugni lang sa. Sige na ba? Wala ba kayo time sa kuha? Pugni lang sa na ba? Pugni lang sa. Na, pwede man gud na unya. O sa i-upload na to, ba't di tayo mag-edit o Kada video? na lang, sige kagunit ano yung laptop. Anak, ano, mau man ni atong trabaho. Saan na to pagkasweldoan ni sa YouTube ug di tayo mag-upload og video? Imong mga bata, di imong pakwanon na di ay. Mawag itong itudluan pa unta nako, imo pong gipalakaw. Para unta makabalo sila, di na ko na kong time sa Sige imo na ba? ha. Ay, sabta sa ko ba? Gikapoy ko ba? Sama siya, oy. Saman ka, oy. Sabta sa ko. Pagsarag ito mga oras gani. Ha, sige na ba? Ay, na, pwede mo, oy. Unahon sa kaniba, kaya sa i-upload Ay, na to. nasa ko na unahan, man mo unahan ako ka na. Ang Mas mga importante, man ko ka sa anak. Abalo, Ano mangkuna. ba? Naa, magka-perminti. Ang mga viewers na to ba, magulat na nakada alas 6 media sa Kasi gabi. makabalo, makasabot, tara maguna sila, good. Ay na ba? Relax lang ba? Relax lang sa good. Sabta na kayo ka anak, O naging sabi, lagi. sabi, igan kayo ba? Ay na ba? Bang, igan ba? Ay na ba? Igan na kayo ba? Sige na ba? Yan na ba? Igan ka. Sige na ba? Sige na ba? Oh. Yan na, sige na ba? Abis, Sige na, good. unya na ba? Unya na lang good. Unya, ako naman ang unya-unya. Parang di ay. Manong sa kunin ba? Sige na ba? Uy, ayaw. Bakit good. magkagkaon dali? Abi pa lang nakunsa ta dali. Sige na ba? Sab- Unya na ba? Parang lang ba? Unya na lagi na. Parang, okay. Mahagbog ko ba? Sige na ba? Ano tapo? Ay, unya lagi, unya. Ay, isa na siya. Sige na ba? Sige na ba? Abi ba? Sige na ba? Sige na ba? Dali ba? Abi ng laptop ba? Dali ba? Asa man? Dali ba? Uyo sa ba? Kay, Unya lang lagi na ba? Unya lang yung edit ba? eh, abi ba? What's up mga katang now? So, bali, namiron din sa akong tindahan sa akong classmate. Gigan pa pag senior, di ba? Eh, si Philip. Agad. Agad niya, si John Dave Taran. So, shoutout sila, no? Mga buutan yung kayo ni sila. So, tapos na may gusto i-shoutout. Shoutout niyo mga uyan. Ako maya pa yun. Iwan. Wala rin. Wala yung shout out. Shoutout sila din. Shoutout din sa YouTube, no? Kay Ken Oko, kay Rinaldo Subobon, kay Higsel Bogante, kay Ray Apartin TV. Shoutout po kay Murag Tinawad TV. YouTube. Kay San Luis Vlog, shoutout kay Mimi Gumakay, shoutout dia ma'am, and Anting always God bless. Okay, kang Alberlin Rojas, shoutout kang Junel Mika Cardihina Inventor. Shoutout po kay BG Dwayne. Shoutout bro. Shoutout kang Tricia Maang, kay Celso Benitez, kay Victoria's Secret, shoutout. And kang GGM Jason TV, shoutout. Kay Benos Golin from Davao City, shoutout, no? Kang Fred Mix Vlog, shoutout. Rosel Torres, shoutout. Kay Cardo Vlogger from Davao City, shoutout. Then kay Rodolfo Timbal, shoutout sa, no? Kay YouTube Uno, shoutout. Shoutout kay El Panugaw, shoutout. Kay Samantha Grana, shoutout. O kang Bukol Ramos. O kay Ruben Silvanta, shoutout. Yun, shoutout. At shout out din nga sa pamilya Madaging o di Madaging o dayon Madaging. God bless you. O kana lang ay kalimot sa pag-follow sa among YouTube channel. o pag-subscribe sa among YouTube channel. Facebook page ng follow. O kana lang daghang salamat.